Ang dili maasoy nga gasa sa Dios. Hunyo 19. Salamat sa Dios tungod sa iyang hatag nga dili ikaasoy sa mga pulong. 2 Korinto kapitulo 9 bersikulo 15. Ang pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa tawo na sentro sa cross. Ang bug-os nga kahulugan niini dili masulti sa dila. Ang igsusulat dili makahulagway. Ang hunahuna sa tawo dili makasabot. Si Kristo gilansang sa cross alang sa atong mga sala. Si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Si Kristo mikayab sa kahitasan. Kini mao ang siyensya sa kaluwasan nga atong tun-an ug itudlo. Nga sa diha sa dagway sa Dios, wala niya isipa nga usa ka butang ang pagkupot sa pagkatupong sa Dios, kundili gihawas niya ang iyang kaugalingon nga nagsulob sa dagway sa usa ka ulipon, nga gihimo sa dagway sa mga tawo. Ug sa hingkaplagan siya diha sa dagway sa tawo, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon, nahimong masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon. Oo, sa kamatayon sa cross. Kini mao si Kristo nga namatay, oo hinuon, nga nabanhaw pag-usab. Kinsaan na agani sa tuo nga kamot sa Dios. Busa siya makahimo usab sa pagluwas kanila sa bug-os nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Sanglit siya buhi man sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila. Ania ang walay kinutuban nga kaalam, walay kinutuban nga gugma, walay kinutuban nga hostisya, walay kinutuban nga kaluoy. Ang kahiladman sa kadagaya sa kaalam o kahibalo sa Dios. Pinaagi sa gasa ni Kristo, atong madawat ang matag panalangin. Pinaagi sa maong gasa moabot kanato sa adlaw-adlaw ang dili mapakyas nga dagayday sa pagkamaayo ni Jehova. Ang matag bulak uban sa iyang mga delikado nga kolor ug matamis nga kahumot. Gihatag alang sa atong kalipay pinaagi ni anang usa ka gasa. Ang adlaw ug ang bulan gibuhat niya. Walay bituon nga makapatahom sa kalangitan nga wala niya buhata. Walay bisan usa ka butang sa pagkaon sa atong mga lamisa nga wala niya gihatag aron mabuhi kita. Ang agi ni Kristo ana sa ibabaw niining tanan. Ang tanan gihatag sa tawo pinaagi sa usa ka dili maasoy nga gasa, ang bugtong anak sa Dios. Siya gilansang sa cross aron kining tanan nga mga grasya mudagayday ngadto sa buhat sa Dios. Ang mata wala makakita, ni nadungog sa dalunggan, ni misantop sa kasing-kasing sa tawo. Ang mga butang nga gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Sigurado nga walay bisan kinsa nga sa pagtan-aw sa mga bahandi sa iyang grasya makapugong sa pagsinggit uban sa apostol. Salamat sa Dios tungod sa iyang dili maasoy nga gasa.